Manindog beliau. Ato'y padayag atong pagtuo kitang tanan. Nagato kami sa Diyos nga amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, og sa tanang mga makita og dili makita. Nagato kami sa Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Ianak samahan sa wala pay katuwigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Patuod nga Dios man, pinagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao galang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga mailawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka natong ilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit kung nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang giharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya o misulti pinagis sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong panagtigom kita, nagpahat og buhing tradisyon ug mahimayaong panaan. Kayang kahayag ni Kristo nagpadayon sa pagdanag sa tanang katawhan. Mag-ampo kita alang sa tanang katawhan nga nagkalahi o pinulungan, kaliwat o kultura. O kita mo'y Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa santos nga simbahang katoliko, nga mudawat siya kanila nga nangita o kalinaw kamatuoran dinha sa iyang panon. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nasod nga naa sa mangitngit nga kalibutan, nga ang ilang mga pamunuan makabig diha sa kahayag ni Jesucristo. Magampo kita sa Ginoo. Dungga. Alang ni atong tanan nga gihatagan sa Dios og mga timailhan sa iyang walay katapusang gugma, nga sa kanunay magmatngon sila sa pag-aninaw niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mapaubsanong pagsimba diha sa atong kinabuhi, nga atong mahimaya si Jesus diha sa Eucharistia, inubanan sa debosyon sa mga makinadmanon nga mihalad og mga gasa sa batang Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalag nga atong mga nangamatay, nga ang walay pagkapalo nga kahayag, magdanag kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Pagagam nga Diyos sugawahan, ang imong anak mo'y kahayag ikan sa kahayag, ang nagdilaab nga timaan sa tanang kanasuran. Sa among pag-ampo alang sa katawhan, tabay kami aron malig-on ang among panaghiusa. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Oh
Nanindot Okay, so kaliw. pag-aampo ka mo ron ng ako ganyong sakripisyo, dawato nung ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Luwaton ta sa Ginoong sakripisyo ikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, ug alang usab sa among kapuslanan, sibot niyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad na mo din ang bulawan in sensog mira, kundi ang ipasabot sa mga gasa. Ang isakripisyo ang ikalawat nga mao sa Kristo nga buhyog hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manahay kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay kanuad lawa imong giparayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang ipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon. Imong gibago ang katawhan diha sa langway kamatayon nga kasamahan. Og busaban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa mga himaya duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Sa